Duta ang buwa ko. Palit ay mahal bigay mo. Sama nis pagmahal ako sa iya. Indutag view dire. Indut kay pagkapili nako. Nga dire may mag-abot. 1 hour later. Bane, indut kay view niya nagiging mo. Allah. Saan naman ko ka-oras din yung pinaabot? Huwag magyang pinaabot. Magpaak na lang ko sila mo. Laasa na ka to siya. O sa tawagan, bi. Miss Cool. Saan naman siya? Malilimutan ko pa ba kahapon natin kay saya? Ano ang pagkakamali? Pinili mong humanap ng iba. Ito'y di ko inaasahan. O bakit nga ba iiwanan gayong labis? Ato ko lang agtang. Kay dito ko lang dodong. Din amo inom tungod sa chicks ko no. Yang uyab nagbagat sila. Ato ko lang agtang kay sungon akong inom. Di klaro na mga babae. Mapasa kayo. Wala ako kasabot sa gibati ron. Mura na ko diri og kabuangon. Kada adlaw gusto kayo kung mamuinom. Kau galingon lami kay pusilon. Larong bayana. Laom na ko. Kaskas lang ko sa panahon. Pag mag-inom. Uy, dong. Iloy, gusto. Sumito, hay man imong chicks. Laom lagi ko. Mao lagi na lagi. Ingon ko mag-inom ta. Ingon ka din na ka mo inom. Haman, di wa ka gitong na. May panay, mag-inom ta. Oh, tagay. Oh, tagay. Oh. May pa ang tagay. Abot pa. Pero ang babae nga akong ipangandoy nga makuha. Huwag mo abot. May pangilim nun, abot pa. Tagay pa ni. Gi. Away, pulos ni. Uy, nahinay lang dong. Uy, nahinay lang dong. Hinay lang. Ba't mo? Ako nang giyaguan pero way klaro. Ako nulipap deh. Lalo ko na. Uy, asa naman ka dong? Kuya pa mo dong. So, what's up mga kadimsog? It's time to shout out now. Shout out dahil kang Boy Wait, og shout out ka Melvin Alchepe, og shout out sad kang Alepio Carlos nga naa sa Catalia. Support mo siyang channel guys, Mix Vlog 79. Og shout out sad sa akong classmate nga si Luigi Petogo, og Kalinsi Mibato, og Ryan Girat. Shout out. So, mura na ako guys. Shout out dahil ko sa akong section 12 Lincoln niya. Shout out pa dahil kang Hanilab Kwambot, Lucas William, Linux Negro, Negro Dindo, og Mark Justin. So don't forget to like and subscribe our YouTube channel and click the notification bell below. So, bye-bye. Bye-bye.